I love being with the full-time missionaries. Ganahan kong makiguban sa full-time missionaries. Puno sila sa mga pagtuo, paglaom o gugmag putli. Ang ilang 18 ngadto sa 18 ka tuig o 24 kasi nitaan daw gamayng pakete sa kinabuhi. Miabot sila sa mission nga adunay dakong kagana sa pag-abot sa mubiya hingkod sa andam. Ang pagbuntog ang mga senior nga misyonaryo nga puno sa pailob, kaalam o kasiguruan. Nagdala sila og gasa sa kalig-on o gugma sa mga batan-on sa mga misyonaryo nga nagpalibot nila. Sila gamahanan, lig-on nga pwersa alang sa kaayohan. Sa dunay dakong epekto sa ilang kinabuhi niadto ngadto sa mga ilahang sa iyang serbisyo. Bag-o lang naminaw ko sa duha ka misyonaryo samtang giasoy nila ang ilahang kasintian og paningkamot. Sila mahinulong sa mikonsiderar sa tao nga ikahimamat. Pipila mas mudawat kaysa uban. Nangutana sila, unsaon namo pagtabang sa mga tao na makaila sa langit ng Amahan? Unsaon namo pagtabang nila ang mibati ang espiritu? Unsaon namo pagtabang nila nga masayod ang ilahang gimahal namo sa ilaha? Ang akong mahuna-huna kini duha ka batan-on lalaki 3 o 4 ka tuig human sa ilang misyon. Napanglantawan ko sila nakita sa ilahang maturong kapikas og nagserbisyo sa Elders Quorum og nagtudlo sa young men. Karon imbis manghumahuna sila sa ilang investigator, mangutana sila samang pangutana sa sakop sa ilahang quorum sa young men og giasom nga ilang amumahan. Nakita nako ang akong unsaon nga ang ilahang kasinatian magamit isip sumbanan sa pag-amuma sa ubang tibuok nilang kinabuhi. Sa pagpayuli niining matarong nga disipulo ngadto sa kasanaluran nahimo sa pagtukod sa simbahan. Si Propeta Lehi sa basahon ni Mormon tingali naghunahuna sa samang mga pangutana niini mga misyonaryo diha naminaw siya sa tubag sa iyang mga anak sa pagdulungan sa pagpanahon sa mga kaniya. Ug busa si Laman ug si Lemuel ingon nga mga magulang kanunay nagbugulbol sa ilahang amahan. Ug sila nagbugulbol tungod kay wala sila makibalo sa pamaagi sa Dios kinsa naglalang nila kanila. Tingali mibati kita og kasamugyo sa nasinati ni Lehi sa iyang duha ka anak. Kung magtan-aw kita sa atong anak padulong mahila sa laag walay pagsalig sa investigator ug walay gihimo sa prospective elder, magsakit atong dughan. Unsa to pagpaminaw sa atong espiritu? Duha ka kasulatan ang akong nahunahunaan sa pagbatabang nato malikay ang si Nephi naghatag og yawi sa pultahan sa pagkat-on pinaagi sa iyang kasinatian. Ako si Nephi adunay dako nga tinguha nga makibalo sa misteryo sa Dios. Busa ako nangamuyo ngadto sa Ginoo ug tan-awa siya miduaw kanako ug nalumoy ang akong kasing-kasing sa mituo sa tanan nga mga pulong nga gilitok sa akong amahan. Busa wala ako musukol batok kaniya sama sa akong igsuon nga mga lalaki. Ang pagtinguha sa mga nasayod makahatag og espiritual nga kapasidad nga madungog tingog sa langit. Ang pagpukaw o pag-amuma ni anang tinguha mao ang tumong og responsibilidad sa matag misyonaryo. Ginikanan matutudlo, leader o miyembro. Kung atong mabati kanang tinguha diha sa atong kasing-kasing, andam kita nga makat-on sa ikaduhang kasulatanan. Pagka Hunyo 1831, dihang natawag ang unang mga leader sa simbahan, si Joseph giingnan nga si Satanas anaa sa tanan nga bahin niini nga yuta. Ug siya naglihok aron paglimbong sa mga nasod. Sa pagbatok niini makabalda nga impluwensya, ang Ginoo miingon sa iyang mohatag nato og sumbanan para natong tanan. Ang sumbanan mao ang sundan giya balik-balik nga nalakang ug dalan nga sundon mahitugos sa Dios. Kung sundon kita mapaobsanon, maabtik ug kaila sa tingog sa balang espiritu gikan sa tingog nga makabalda
ug mudala nato palayo. Dayon ang Ginoo nagtudlo nato. Siya ang nangurog ubos sa akong gahom mahimo nga malig-on ug magdala og mga bunga sa pagdayeg ug kaalam. Sumala sa pagpadayag sa mga kamotora diin gihatag sa kaninyo. Ang panalangin sa pagampo nga may tinuod nga tinguha mupatandog sa balang espiritu sa atong kasing-kasing ug mapahinumdom sa atong nasayran sa wala patakitan na tao dinhi. Kung mas nasabtan nato ang plano sa atong langitong Amahan, mudawat kita sa atong responsibilidad sa pagtabang sa uban nga makat-on ug makasabot sa iyang plano. Ang pagtabang sa uban nga hinumdom mao ang paagi sa atong pagpuyo ug paggamit sa ebanghelyo. Kung musundod kita sa sumbanan niadto kang Hesukristo, ang atong abilidad sa pagtabang sa uban mulambo. Ang musunod sa kasintian usa ka ehemplo niini baruganan. Duha ka misyonaryo nanuktok sa pultahan nang naghinaot nga mudawat sa ilang mensahe. Miabli ang pultahan ug ang isa ka dakong tawo mitagad nila dili kaayo mahilangaon. Siguro nasultian na kamo nga dili na manuktok. Gipasidad-an ko kanamo nga mobalik dili na mobalik diri. Dili nindot ang inyong masinati. Karon lakaw mo, kalit niya gisalad ang pultahan. Sa paglakaw sa mga elder, ang mas dugay mas sinati nga misyonaryo miagbay sa iyahang bag-ong misyonaryo para pagdasig kaniya. Wala niya masayod. Ang tao nagtan-aw nila sa bintana sa pagsiguro nga nasabtan nila ang iyang gisulti. Nagtuo siya, makita sila sa mga tawa ug ibaliwala lang ang iyahang maayong pagtagad. Apan sa iyang pagtan-aw sa kabinatayon sa duha ka misyonaryo, dahumok dayon ang iyang kasing-kasing. Giablihan niya balik ang pultahan o gipabalik ang mga misyonaryo o gipakigbahin ang ilahang mensahe niya. Kung kita mununot sa iyang kabubuton, musunod sa iyang simbahan, diha may bati na to yung espiritu. Ang maluluwas nagtudlo, ang tanang tao makailak nga kamo matinunan ko pinaagi niini kamo mihima maging usa. Disipulo ni Kristo og matutudlo sa iyang ebanghelyo. Kini nga tinguha muandam nato nga makakita sa gisaad nga sumbanan. Ang pagpangita sa sumbanan mudala nato sa doktrina ni Kristo nga gitudlo sa atong manluluwas sa iyang mga leader o mga propeta. Sumbanan niini mga doktrina ang paglahutay sa katapusan ug bulahan sila kinsa maninguha sa tunhay sa sayon niya nga adlaw kay sila makabaton sa gasa sa gahom espiritu. Kung sila malahutay ngadto sa katapusan, sila makabayawan sa katapusan nga adlaw. O unsa ang katapusang paagi nga kita makatagamtam sa gahom sa Espiritu Santo? Kini ang gahom ang moabot sa matinud-anong disipulo ni Hesukristo. Kini ang atong gugma alang kaniya ug sa uban. Pinaagi sa iyang gugma ang panalangin sa pagpanhibabaw ihatag kana nato. Ang mahatag kaninyong bag-ong sugo nga kinahanglan maghinugugma ay kamo. Si President Hinckley nagtudlo kanato ang paghigugma sa Ginoo dili lang tambag, dili lang pangtahay, kini usa ka sugo. Ang gugma sa Dios ang tinubdan sa tanang hiyas, kaayo, kalig-on sa kaniya, kamaungon ug paghimo sa matarong. Ang plano sa amahan nagtakda sa sumbanan sa pamilya aron tabangan kita na makat-on magamit. Sa adlaw na nagtukod ko sa akong pamilya, ang mahal kong an ug akong miadto sa templo ug disulod sa pagkisaad sa kaminyoon. Kadako sa akong gugma niya anang adlaw. Apan nagsugod pa ko pagkita sa gugma. Pag-abot sa among mga anak ug apo sa among kinabuhi, milambo ang among gugma sa matag usa nila. Daw walay nakatapusan sa malambuong kapasidad sa paghigugma. Ang pagbati sa gugma sa atong langitong amahan sama sa kusog sa gravity gikan sa langit. Sa pagtangtang nato sa makabalda nga mubira nato sa kalibutan ug mugamit sa kabubuton sa pagtinguha kaniya, giablihan nato ang atong kasing-kasing sa celestial mga pwersa sa mong paduol kaniya.
Gani hangtod sa paghangtod siya unod. Kini gahom sa gugma napakanta ni Alma ug awit sa mutobsanon nga gugma. Uban sa tibuok kusog nga atong kasing-kasing sa atong gugma. Ang kasulatan puno sa pahighinumdom sa gugma sa atong langitong amahan alang sa iyang mga anak. Masaligon ko nga ang buktong sa atong langitong amahan kanunay gilugwayan andam sa paghagop kanato mosulti sa hilom nga makadulot sa atong tingog. Gimahal ko ikaw. Tungod sa gitakda sa langit nga mga sumbanan sa pamilya, mas masabtan nato kung unsa kapatas ug hingpit ang pagmahal sa atong langitong amahan. Mupamatuod ko nga kini tinuod. Ang Dios nakaila sa nakahigugma nato. Gipakita kita sa iyahang balaang dapit ug mitawag og mga propeta ug mga apostoles ug mutudlo sa baruganan ug sumbanan sa pabalik kaniya. Sa pagpukaw sa tinguha nga masayo kita ug subanan ug mapamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios, ang atong ehemplo ug minahal nga manunubos nga ang akong ipadayag sa pangalan ni Hesukristo. Amen.